What's up mga kaukas? So ayan mga kaukas, mayong adlaw ninyong tanan. Pasensya na kayo, wala ko ka-vlog siguro mga 2 weeks na. Wala ko ka-vlog kay akong mata gipaak sa demonyo nga buyog na bugoy nga buyog, bugoy. Namon gutay killer smile, killer eyes, killer eyes to eyes. Ambot basta mo na mga kaukas mo ni bala. Nindutan siguro sa akong mata mo nang gipaak ko na. Medyo ni gamay-gamay na siya mga kaukas. Okay na mga kaukas, ayan napansin na akong burat sa mata. Importante, nakita na po ninyo ang amboy hukas ng Ormoc City. So karon mga kaukas, ang atong video karon, nakita ninyo nakoy saging asin, siyempre suka. Ug kanang sanib binuungan. Tangan sa suka mga kaukas. Kaunta og saging kani nga atong ituslo sa suka. So ayan to mo say resulta ninyang taud. So ayan mga kaukas, dili na nato dugayon mga kaukas kay hapon na. Kasi naiungo. Sinsa na sa background. Mo na balay sa una jud kani. Nya karon to may dos pikas. Kay layo man diri kani mga tanom na namo. So ayan mga kaukas, dili na nato daghan og istorya kay murag hapon na. Kini day nga suka ni sa lubi. Sa tuba ba tuba. Amoy pa lang hang na kastanan. Ayan. Daghanon ginato mga kaukas para lami ba. Siyempre asin mga kaukas. Iodized salt. Ato sa niya dugmo kun mga kaukas, mga sili ba para lagi si kalasa-lasa ba. Daghang sili. Ito di man burot simod nanti. Kasi budlot tag simod samot ka budlot simod ani. Naglaway naman ko mga kaukas murag. Baho. Baho pa lang gani wa na. Ulam na. Amo kay nagkaon na ni ron. Sa mga kaukas din na ito pulugayin pa. Let's go na. Ano? Sus lami ade mga kaukas eh. Labi nakapilo naman panit pa. Kay nila pa na ako sa panit ang lami. Lami giday. Tanaw apod kayo. Kapuyag doon mga kaukas eh. Pwede mo yaka. Matok ng mga kaukas kay marag puwi kayo sakit sa tuhod. Grabe hanga mga kaukas. Ang panit mga kaukas ya. Hanga. Kanong gyapon tani? Shout out dahil ko sa mga kusog ng kaog saging. Ang kaliwat kong guy, para sinako ba? Gini ako ba? Grabe hanga mga kaukas. Mura nagmo aso akong dila. Ato lang piyang kabisig na tayo sila. Iring, ilaga ba? Taon na lang. Kana mga tumiog ka ng mga tanuman na mo nya, di mi kabaw nya. Nami saging. Na makasulbad ni sa among kagutom. Labi na layo mis balay. Kay kapoy man mag uli-uli pa mi. Nya, siyempre ug mo lakaw-lakaw ka,
bation yung kagagutom. Shout out sa mga taga Bukid diha. Kung nakarelate mo ani, thank you. Proud ta nga panganak ta nga taga Bukid. Kay ang mga dato di sila kasuway kaon ani. Kasuway tod sila pero pinalit nga to team ble. Ginagawa mo. Pwera na lang sa may mga kasagingan ba na sila yung mga tinanom na itong mga nasinso. Kato lang mga tapulan mananom saging. Shout out ninyo. Pananom mo kay kini sustansya kay ni. Apilang panit ug kaon ha kay sa panit ang vitamins. Vitamin A, B, C, D, E, F, G. A few moments later. Grabe. Hang na kayo. Pwede panitan na lang. Lain kag lami. Panitan na itong mga kasi. Baling. Oo, kasabot sa mga kasukaon ko. Ito ng panitan. Grabe hanga na mga kaukas. Mili tag ka ng hinog-dinog kay murag di mo da. Hang na kayo. Mga kaukas ato siyang pisil-pisilon para mawagtang ganiyang yang upload ba. Isway gani pisil-pisil lang ya kan mawagtang upload, promise tamis kayo ato na ato say massage ba na massage siyempre imo nang kanon pwede ako na lang siya siguro panitan mga kaukas kasi mabalik siya mo sayang lang siya mga kaukas kung kuan ka ng buhay panitay ato siya pisil-pisilon mga kaukas para lami siya ba mo tamis-tamis siya gamay. Cukaon, amo na. Dami kayo mga kaukas pero mas maayo siguro panitan nato. Dagan ko makaon. Sayang kayo kung naipanit kay murag mabalik. Sayang. Tagsarar ba ni pila ni kabuan sa mahinog o mamungang saging nga usik-usikan na nato. Sayang kayo. Okay. Sabi hanga. Ayan ang taon ninyo kung sina akong mata nga murag ni burot gamay kay sao man nga ipak mas demonyo nga buyog tulong panitan mga kaukas ha pero lami gyud ang panit kay ingon sila na daw sa panit ang vitamins para nako oy di tinuod oy di tinuod kay ben lami siya pero suway lang. Lami siya mga kaukas, lami. Suwaye. Bakit di nakakautrog balik. Di nakakautrog kaon nga naipanit. Di na kumutuoy nga nasa panit ang vitamin sa na. Amot lang ka kay di man gid mada. Balik kung gid ay. Saya mga kaukas murag mabalik mo siya mga kaukas
hang na kayo. Daghang salamat na mga kas. Sinsin kayo mga kas, maradigin mahurot. Kay hang nya upload po kayo. Mabalik. Sayang lang kung ato isuka na makaon pa ni sa akong mga pagmangkon. Sayang lang kayo mga kas, daghang salamat. At least nasuway na to. Nga gunsay lami sa saging bang ituslog suka nga. Lami di kayo eh. Na di ko kagwanta. Bang hanga. Hang kayo nya. Buok sabot nga mabalik it. Salamat mga kas nya. Di ay. Shout out ako nila ni nyara. Hangin kayo. Wala ko'y tubig. Kaya kalimut ko prepare. So mga kas, shout out din ko nila ni Jomar Patenyo sa Estrella family. Nil, ay sorry, excuse me. Nil Estrella, dong Nil, pasensya na din ako mabuhat imuhang challenge nga mukaon ko og kanang buhi nga piso, basi mabanta ba. Nga di pud ako mada siguro kaon ay kuan ko kanang chicken lover ko. Di mahimo. So dagan salamat imo dong. Amping diha. Thank you. So mga wakas, dagan salamat. Digin mahurot siya kayo murag mobalik it. Salamat kayo, salamat.